Yo, what's up mga kapobre? Maayong gabi mga kapobre. Naka-repair na ta sa atuang butangan sa atuang solar genset nga gamay, generator mga gamay. Mo na akong repair gani ha. Tanawan niyo diha, mo na akong repair. Hindi mo natangkang na ko sa dahil. Isangkat na nimo. Ano nga lang na, isangkat na.
daot ko natapos ninyo ang video mga kapobre. Maorgan na ako ma-vlog ron mga kapobre niya. Salamat sa tanang ning tan-aw sa kuan. Bisag gamay ra tag mananaway diha, o kinsa man ang nitan-aw. Salamat sa imuha diha. Yung sa kanang bag-o pa ni tan-aw. I-hope kung subscribe diha kung ganahan kang subscribe. Nya, din lang taman mga pobre ako ang vlog. Balag pobre ta basta may lawas. Bye bye. Ping.